Here at Divine Mercy. Nice kayo ang view. Hamugaway kayo ang view diri. Oh, nice. Nice kayo sa. Kita na ang Negras. Guys, naamig diri sa Akitay Uslov Sipo. So, nalot og kamuti sa princess. Kamuti. Puros red aya. Kalatan. Sama. Naman to na kadako ka nakita. Para ugma na ya. La, aka na diya usa. Palit sa inig ng galay. Kapalit og one kiss. One kiss. Asa man ang mga dahon niya ng nurot? Tanom na. Aw, sa asa man di katong dito? Babars na. Sumali tanom. Sugod tanom ito. We're going there. May hagat kay na wong. At may dito sa ang view. Mama ligid tadi. Magligid-ligid siya. Magligid-ligid ba? Oy! Coba. Kanang mountain. Padulong mi dire kay magligid-ligid kuno sila. Naasa sila magligid-ligid. Ligid-ligid. Magligid-ligid. Magligid. Asa gud magligid-ligid. Magligid-ligid kuno akong anak sus. Sa akong kabataan, dili magligid-ligid, magtaritet. Ha? Nice magbudsad ang place niya. Nice kayo. Jesus, magingana di ay. Hala, abi ko kung sa ligid-ligira. Init kayo pa gani magligid-ligid na sila. Gaya ka ka na. Maghubo ka?
po siya.